Watas gian guys na uli na guys. Sa nagbaon ka na dyan mo nga kuhan project. Nasa mo yung uniform nga ramang ugawa? Nangasa mo nang guna? Hi guys, magyong bantang na yung tanan. Ako daris kuhan labanan kay nagtiwas ko sa hang labanan gapon nga wala human na mga puti. Diyan na human nagajid guys. Ang gisajuhan giniya. Alas 6 nagsugod na kong kuskus. Sa karon na human na. Kay gahapon kay mga dikulura man to yang na human. Sa karon na human nagajid guys. Naihay na. Kami nang duha ni mama dari nabilin. Kasi John tanim biyahe na pod. Sige yan klase. Pugmawa po sila klase, Bernice. Balik na po din nagkamartis. Pero may laman way kwan guys, way klase. Bago kano sana mo normal lang ilang klase nga kada adlaw. Sawot-sawot naman nag ilang kwan karon klase. Paningot ko. Kung ginoo ko Korea gaba jud kadyo maglaba. Jam jud tay mahimo kaya tamo jud ng trabaho. Ket kadang mga ang kamot na nga kuan na nangagasgas basta puti kapoy kaso laban og puti kay magkuskus nanas dyan guys na uli ansay pa na katubang puno niya project ni dya alaka wala kayo malantag napiang nagpan pwede na gula kadagpag man lagpad ko siya pwede na ni malay dyan ipangita pan dya guys project nangita kong bus wala. Watos giyan nagbaon guys kay muli ra siya kana si project himo nun dya na pan. Wala niya ben. Ka tay subaki ni. Nagutan ko no guys. Ay ko na Basa ako ka mo, nagpili na tibuok ay ni. Buhol man eh. Sama bol? Buhol. Bol na pan. Ngita ko ni ano ni pants. Balo kaya to. Balugod. Balugod. Ansa ni? Buhol. Pwede. Pritong manok? Ay lagi pislita kaya ako ginang gipapili sa babae na tibuok. Wala. Hindi ka bata buhula. Isa. Namalit si Jaguan guys, pritong manok. Kunja, magutan na lamang ko. Naiutan si mama. Napa may pritong isda dito. Subakag pritong isda. Kay Kiyay man. Lagi pamalit dito igor gi pamalit. Isa? Nakita igor gi pamalit. May gani kinay ka pamalit. Kaysa way ipalit. Sabutan niya biha para na sabaw niya ba. Kada karanda ng tabang na mag-drive ka kay naguli na ay daghang mapalit. Ayos ah. Lipay mo kayo ulit agad. Ang nag-drive wala na. Oh, nay daghang mapalit naguli oh. Danay kamunggay, danay sibuyas, nanay kubasa, nanay pritong manok, nakapalit pag project ni Gian. Mapipagumana nangasama daghang kamot. Sige lang na, maka merinda grapes. Ayos ah, grapes o merinda. Hindi ka ba'y luwag merinda oy pagkasakita. Grabing sakita. Grabing sakita pa oh, sakit pa sige. Kulata. Na guys, agang kamot, grabing hapdo sa nangagasgas. Oh. Mo ni kinabuhig asawa guys, perting lamia. Nagaraw sa kwan guys, kamunggay dia. Nanja, ag kubasa, ug ag sibuyas, ug ang pritong isda, nana guys. Kanang nalunod. Mo niya ang sabaw karon. Ngit-ngit. Pang maning siga. Hayag. Ngit-ngit, di ka sabot. Unsa ba na mo? Jika bilig, jika ngit-ngit. Unsa hiling? May manangit-ngit kay di makita ba. Unsa gibuhat. Karambulam lagi ng kaldero diha. Kalambura, may basic pag imong meat. Wa pa mo manang kuan. Alalay. Basic pa kay imong meat. Ang Mapay alalay. pag magpanglaba. Ang Kaingon buko. mo lalim kinabuhig asawa. Binin juga lingkod-lingkod rami ga bilangkad-bilangkad rami daning bahay. Halos gani di mahuman-human ning mga trabaho.
Trabaho nun. Diyan mo ingon mo, hayahayag kinabuhin asawa kaway trabaho. Wala man mo kay bawo nga ang trabaho nun rin sa bahay sa asawa, grabing tambaka. Diyan mo ingon nga ba nayahay ko ng asawa kaway trabaho. Hayay kasi naglingkod-lingkod. Mas daghan pag trabaho nun rin sud sa bahay, kuwang ra gani sa kadlaw. Di pa mga magtrabaho. Hapon na laman gani, mapakahuman. Pagbinta, pagbanay nun, kay muli ras bayo. Ate man nun, pag-asawa ay nagulis. Bay, isa ra gani trabaho. Trabaho ra, dahil nagulit pa sa bahay. Nayahay pa kay ate man nun pa. Nagdami na sa pagkaon. Nag-asawa na ni sa bahay, isang katutak na trabaho. Hindi man gani matiman. Kaya ba na rin atiman. Pwede mo kundi ate mo ng bana, pasagdan ra. Tinawad no. Pasagdan ra. Mga bana, isa rin trabaho, musulod ras trabaho. Inaguli at imanon sa asawa na pagkaon. Pero ang asawa, grabe trabaho na nispa, isang katusak. Kaya isa rin trabaho, daghan, halos tanan, hularaon. Pwede man gud naman di magian sa mag-asawa, o di mag-asawa. Hindi nagagabi, daruhon pas bana. Usaray sulbad ana. Kabaw mo dai. Usara kay sayon ra kay na sulbad. Hindi na mag-asawa para di magian ng mga problema. Mara dya, Oh, wala na problema. Di ba? O, simple ra kaysa. way problema, dyan. Malikasan din na nimong problema. Hindi, para wala. Ang problema ang pag-asawa, malikasan din mo. Muga niyo, nagabawan pa na ako, di ko mag-asawa. Ay, Para wala na problema, way problema, way problema. Lagi? Para simple ram buhay, wala na rason na, problema, wa po'y problemahon. mo na yung rason na gabok. Gabok. Gabok na rason. Gusto mo magway problema, muna solusyon. Buang ng tao may problema. Ay mo. Ngunit timanhi. Ay pasingilin ng buwang, ay ganun mo, magbaklay-baklay mga na, problema mga na. Gusto mo mo yung mga problema. Ikaw gusto ka nga, di ka magka-problema. O pagpabuang-buang. Muli kay rakas mga problema. Pagpabuang-buang, pero di ka mag-problema. Wala na yung solusyon. Di ka mag-problema. Dili ang solusyon dili ang di mag-asawa. Di solusyon ang solusyon di magpamumuang. Tuluyan pa lang ka, kalisuda. O, nga nung may di mag-asawa, parang may problema. Mamagyapon, kung di ka mag-asawa, na magyapon kay problema, babot sa mong nakaingan kay makalikay kas problema, kung di ka mag-asawa. Di, problema man sa pag-asawa mo, bitong di na mag-asawa. Bala na ang bang problema? Pamumuang rin din solusyon na di ay. Di, nung kuti. Nakakita ka bagbuang na mong ang problema. Oo, naamang good. Ano nang buwang? Kung may malipajan, gusto kang may problema, kung buwang dito, kasakit ka, magtutog na lang makasakot. May mga kinani mo. Kaya gusto mo kagwa kay asawa. Simple ra kayo. Gusto ko yung asawa, ngita pa kanigla yung asawa. Gusto ko yung asawa. Good. Narason nga ba ko? But. Hibid-hibid pa maganis lain. Kay bawa pa ko, din lang kung mag-asawa. Ordoy kagwa kay asawa. Bahalag guway kwarta basta na yung asawa. Mag-asawa jud mo boys kay dami ni na yung asawa. Kay naay mo ati maninjo. Ayaw. Huli ninjo sa trabaho. Naimanda mo pagkaon. Ay, naglapti ng pa. Ay, lagi pislita ng pan. Kay gusto niya na tibok pa na. Ang raba ko nun ang apan. Ay, nagpislita. Pero tira ba na kung pangitain taon na, hapit ko hidak dito sa eskina. Kaya ang mga kanto karon na yun ang mga pulis nagbantay tagura ka buok. Balong ano? Sabi ng Japon. Kanang mga akin ng mga kuan. Nasagyan guys na uli na guys. Sa nagbawon ka na Zemon nga kuhan project. Nasam ni mong uniform nga ramang ugawa? Nangasa mo ng guna? Nung nakalapok-lapok? Ngasnat nga itong kuhan, bangko ang magibalin dito sa coffee building. Itlog naman di ay. Yung gawas man. Hindi gawas pre. Hindi gawas ba? Ang puti. Ha? Tingon ra lang Yung gawas ang puti.
Hindi na namunta. Ignorante kita. Tanaw na to guys, sa gijang kwan guys, project. Takluban, titiman lang. Tubig, may ignorante. Ano yung nagtubig eh? Para dili siya murasag ka ng murasag Pagkalo, nilaga. sabag ito nga sabi. Murasag nilaga pangasa ni side up ang gawas. Hindi mo nakuha na. Akong ginasabihan gabi, usaw na ako. Hindi mo naman luto, Gi. Maluto na. Minsan pagkaibaw sa maestro nga nga nang gibuhat. Butangan si Suning. Itlog guys, gibutangan og si Suning. Para lang, hindi tayo. Nakanan na ninyo. Depende, Pero namin dyan. itlog, minum ka na. Nansa na yung itlog na lusaw. Pagka naman gunang sa gawas, o mong gunila ako. Nansa giwaon mayroong madali. Ako na! Diyan kami. Sabok-sabok kami dari. Ani nga nam na siya kagahi. Dun sa? Yanam na kagahi. Hindi yung gahi. Imong itlog. Sabi na kabugok di ay. Iring nga. Matumba ng iring nga. Wala ginaon sa agilo. Buga niya yung purpose ganyan, runing doon panahon. Ah, para agilo basa-basa gyapon. Buko, ano ba? Tanan mo na guys. Ignorant, tira mo ang Tanan mo na guys siyang gibuhat. Guys, nagiwa siya kuan si Bojas. Paplitin Hanja. mo niya kung ganito ang paplitin. Ang gijang itlog na guys, naining awas sa daplin. Yun ang sus na kuha ni kay Kitcha kung Mo ni jang project ni pakita si jang si mag-replika ko, dandri doak. Hanja. Kuha. Butang nang si Bojas dari sa itlog. Ang saan day nang si Bojas? Pamplating lagi ni. Sa plato ra ni. Sa Di sa tula man ni. Naunsang taon mo na malitanaw. Oh, may lain. Papa, ay gangislit lang. Oh, may gana ang inyong gisugo na palitanan. Sa lisod na hapit ko dakpi ano palit og pano, kinisud ko dito ngano kuno. Ang binabigang kanon. Trial pa man ni. Magiw pa man kunyag ka ng dalo na ako. Naaw na ni Jang. Ay di pa din na mao, trial pa na. Ah, anak. Ang pangutangan unsa pagpliting na. Hindi ka naman. Pag itlog ipikas, sa plitingan ko no. Nagmagpliting, pwede na kakanon. Project na yung pila-pilo. Dili oy try pa na magluto pa kog baguron sayo pa bitaw. Ketchup o mayonnaise. Unsay butang, unsay formas buhos. Muna ipliting, Yan. tangag paminta. Kuya mo ano boy. Hindi lagi makitag paminta. Ay na di ay. Tangan nagpaminta. Halaran naghana. Higmay manggod. Ano guys, gibutangan na ni Jag paminta. Gibutangan na ni Jag si Bojas. Nangambak. Unsa man ang projika? Uy, mura naman nagaduduwa. kanang Unsa ang pagkakita sa maestro ngay nga nagibuhat? Balong sa una ko ning ani onda siguro na ko next salam. Mag-video na lang ka. Di lagi ni kana na nga na lagi may Present present lagi na. dito. Present. Samtaon. Ada din ang plato. Di mo tulog gi. Kanang ta mo tulog gi ba? Tumoy sa plastic. Oh. Unsa man experiment pa man ni. Experiment pa na. Kung ba trial pa ba? Isud na ni Gio din ano ni mo gibo. Sa tumoy lagi. Lisod ang kukirigi. Kung anong kukirigo di mo ang gikuha. Kaya sa ko kiri. Di gid siya magpilit ba. Papilito nimo sa Di gid siya mo pilit. imong bilog-bilogon ta. Okay po da na bilog-bilog. Okay po. Pero nindot to ana Gio. Ganahan ko tong ana ang Gio. Dili bati to pa basta plating pa. Ha. Basa man gud ang plato gud. Nananon ta ka YouTube kung sa idea. Mabitaw ko idea, mabitaw dugay ko katulog gabi. Mo ni mo idea. Basa man. Baluan na ito. Hindi pagkain yan, pang-plating. Okay ra mo gud. Ang plato mo gudani dapat flat. Trial pa man ka na. Trial pa. Okay ra man gi nanagi. Niyod to na. Karon sa. Kara guys, yung project guys, trial pa kuno na guys. Jara kuno nang utron. Pagimo. Kani. Hindi pa. Ang itlog pa, kulang pa sa gahi mo nang naingana. Awa. Nagkalatak-latak pa. Salang landaan karon mo niya. Kulang pa sa gahi. Kulang pa sa gahi. Diya guys, mo to gizang gihimo nga kwan guys, project trial pa kuno na jara kuno nang utron. Kwan man na siya guys. Kukiriman mo ija hanggi. Kuha. Na pagbatuloto. Kahilig man po na siya magtuluto, tana-tana sa kwan ba yun?
kukiri. O mga Bisaya kayo, kidubli ang pag, ipalaman ni no. Palitay no. Yung tag, yung tag eh. Bisaya abay mo rin. Mama naligo. Bisaya din na. Ano mo? Gusto may Ano? Itlog na lagyan ko dito. Ito lang nadaan kaya ng pagkain na dong. Initan dapat ang hinayang kayo para makinain siya gluto sila lalo may abutan ng tubig para ang babaw sa tubig ng lutoon. Naglisod si Ja. Ang problema na ang plating. Dami boy. Katong Bisaya ran ta nga si Boja si mong Wala gipalit. man. Pang final na na diyang gibuhat guys, ganiha kuan pa man to testing. Mo na diyang dadon dito sila hang kuan eskwelahan ni diyang gibuhat. Imong dalo na dito dong. Yung pinagyo. Mo na ipakita si Jang ma'am. Okay naman kayo di makita ang ganito niya pagbuhat. Basta na yung mapisinta. Hindi ang purpose nga na dito kay ipakita kung unsaon pag-plating. Ang ingredients kumpleto na tanan. Ang pag-plating na lang ba kung unsaon ang pag-manage nga kanang ma-plating siya nga presentable ba sa imo, for example kusin fast food chain ana, for example Jollibee, kung unsaon pag-arrange sa plato ba nga presentable sa mukhaon. Ah. Mo di ay Kani ang purpose. nindot